Padayon ang road concreting sa Distrito 2. Dakong kausaban na bati sa mga kabaranggayan. Ania ang maritaan. Padayon og paspas ang implementasyon sa mga road concreting projects sa Distrito 2 sa Misamis Occidental, ubos sa liderato ni Congressman Ando Waminal. Isip kabahin sa padayon asenso segundo distrito nga programa sukad siya milingkod sa pwesto ni atong tuig 2022. Usa sa giatiman nga proyekto maong sinunok San Vicente Dinas Katipunan Road sa lungsod sa Sinakaban nga giila nga pinakataas nga unpaved road sa maong lugar. Dako ang tabang sa pagkongkreto ni ini sa mga residente, ilabi na sa pagpasayon o pagpaluwas sa ilang biyahe o pagpalambo sa ilang panginabuhian. Base sa datos, gikan sa 11,695.56 meters nga unpaved road ni atong 2022, mukabat na sa 10,830.56 meters ang nakongkretong kadalanan sa 2025. Nahibili na lamang ang 965 meters gikan sa barangay Katipunan padulong barangay Namot sa Tudela nga target nga mahuman karong tuiga. Base sa interview sa lokal nga mga residente ug opisyal na sayran nga dako kaayog epekto sa kinabuhi sa katawhan ilabi na sa upland barangays kini nga mga proyekto. Sa miaging mga panahon, gibutiag ni Dinas Punong Barangay Armando Matildo nga nag-atubang og kalisud ang mga residente tungod sa batuon og lapukon nga dalan nga nakapalisud sa pagdala sa ilang mga produkto sama sa lubi, prutas ug utanon padulong sa merkado. Kaysa una og magduso mi proyekto, di pa mubot ang adlaw kay natirik among sakyanan. Motor dili kalahos kay nadukot. Sana ka di nakadagan kay na kon sa lapok ug sakyanan dili ka abot dito sa lungsod kay hindukot. Karon simentado. Ang among proyekto duli to bisag karong adlaw ug unsa moabot dito kay ang kadalan mayman. Simentado naman. Layog kay lainan sa una ug karon. Nakaapekto sab kini sa edukasyon sa kabataan ilabi na kung mag-ulan. Apan tungod sa padayon nga road paving projects nga gisugdan ni Governor Henry S. Waminal ug gipadayon karon ni Kong Ando uban sa koordinasyon sa lokal nga panggamhanan, nakita ang dakong kausaban sa kahimtang sa transportasyon ug panginabuhian sa komunidad. Sumala sa mga barangay opisyal, mas paspas na ug mas sayon na pagbiyahe nga may resulta sa mas presko ug mas dali nga pag-abot sa ilang mga produkto sa sentro. Giatagan og mas lawom nga pagpasabot ni Barangay Kapitan Matildo ang kahimtang sa ilang barangay kaniadto kumpara karon. Matud pa niya, kaniadto ang mga barangay kapitan mapugos gyud og gukod sa mga opisyal aron lamang makapangayo og proyekto ug dili pa gyud kasiguruhan kung mahatagan ba o dili. Usahay maghulat pa sila og dugay nga panahon aron matagad ang ilang panginahanglan. Apan karon laki na ang dagan sa serbisyo. Sumala pa niya, to quote, karon dili na kami ang magukod. Apan karon lahi na ang dagan sa serbisyo. Ang mga proyekto na mismo ang mangita kanila. Sa unang panahon, na mayong kapitan, hinlastim na siya. Magukod siya og mga politiko nga asa sa kakuha og project. Kontra ako na kapitan karon, ako'y dulon sa project. Kay patawagan ko, Kap, na imong project karon mo abot si Moray. Gipasabot ni Kapitan Matildo nga kini nga kausaban dili lamang sa infrastruktura makita, kundili sa sistema mismo sa paghatag serbisyo diin ang panginahanglan sa barangay maoy giuna ug aktibong gitubag. Matud pa niya, kini usa ka klarong timaan nga ang kalambuan padayon ng miabot bisan sa mga barangay ug nabati na gayud sa katawhan ang tinuod nga serbisyo sa pag-asenso. Unang lepe kog dako nga sila ng rebisyo ang mga waminal kay diha na mo nakita nga unsa pagka-improve sa mga barangay. Concreting ngayo may og kanang eskwelahan na duha ka Roma na sa gihatag na mo ni Congressman Waminal pa nga kanang eskwelahan na Usa nalipay kog dako gyud tinuod pag-istorya ug sumel mga mao nang sa akong kinabuhi uban sa pamilya tanan sa mga taga Moray isuportar na ho.
sa ilang administrasyon karon. Namatik na sa mga ginikanan, sama ni Dinas Barangay Kagawad Glenn Rodinas ang kausaban sa kahimtang sa ilang mga anak. Matod pa niya, bisan sila mismo kaniadto nakasinati sa kalisod sa pag-eskwela tungod sa batuon, lapukon ug delikadong mga dalan. Nga hinungdan sa kakapoy ug usahay kawadon sa gana sa pagpadayon sa pagtuon. Palong sa tingulan ma'am, luoy kayo may kay ano man unang-una pag eskwela na mo ang among dalan guba kayo lapok. So pag-abot na mo sa eskwelahan, among uniform hugaw na kay mapisik-pisikan man sa among sinilas. Karon, mas ganahan ng moeskwela ang ilang mga anak tungod kay sayo na ang transportasyon ug hamis na ang karsada. Nya karon ma'am, unlike karon nga daghan na kay mga proyekto simentado na ang mga kadalanan, dako na kay kabaguhan kay ang mga estudyante di na mag-hike ng gimotor na pod. Wala sila problema kay di naman sila mag-hike kay hatod na magmotor kay bisag simentado na ang dalan. Mapahatod naman sa eskwelahan, so ay hatod pod kay na may motor tungod aning simentado ang dalan. So asinso no gid ang pamuyo karon ma'am, lahi nagi sa unang panahon. Sa iyang bahin, gipasalig ni Congressman Ando Waminal nga magpadayon ang kagamhanan sa pagtrabaho aron masiguro nga ang kalambuan maabot na bisan sa pinakalayo o pinakabukid nga mga barangay sa distrito. Dili pa perpekto, layo patag kinahanglan, daghan patag kinahanglan buhaton, layo pa ang atong kinahanglan abton, pero ang importante dako na tag naagi, nakita na sa katawhan kung unsa ang pag-asenso sa lungsod sa Sinakaban. Kana nabuhat nato na tungod kita dinhi sa Misamis Occidental united ta sa pagsuporta under one Asenso Misamis Occidental. So tanan resources gipool nato, nagtinabangay minigob, nagtinabangay mini mayor aron di kalidad ang serbisyo nga mahatag sa katawhan.